with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopaffi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio. Runda. 675. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiom nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag, Pilipinas! Mayong buntag, lalawigan sa Sugbo. Mayong buntag sa 44 ang mga lungsod, 6 component cities, and the tri-cities of Cebu, Mandaue, and Lapu-Lapu. Welcome diri sa atong tulumanon ang Gabay sa Kalambuan. Of course, atong co-anchor si Boss Oka Pasaporte. Murag to apay gihinabi. Okay? So, inyong alagad sa kanginan Rico Osmeña, magubanta mga igala sa tunga nga taknang tulumanon, 8:30 to 9 in the morning, mga higala. Of course, sa ngalan sa Lactopaffi Health Drink, atong pasalamatan ang Lactopaffi for putting up this program, 8:30 to 9, ang Gabay sa Kalambuan. Of course, atong kauban, si Boss Oka Pasaporte, dagan ka story ni si Boss Oka. Good morning na, Boss Rico. Good morning na, Boss Rico. Yeah, okay. Manong. Magaag na akong tuslalay lagi mo sa salamat tuburan sa inyong pagpaminaw, pagsunod diri sa atong tulumanon. Grabe ha gyud ha. Looy di ato be honest lang. Ako na looy sa mga personnel dito, Boss Rico, from doctors to nurses, including tong social worker. Nalimang kag GO, pila na katuig sukad pag pulis wakwak. Nay usa diha 9 years na JO, job order. Luoy kayo, willing kayo ang ilang mga ano na gusto kinbing mo serbisyo sa katawan nga nasakit ang iserbisyo ang gamitong tambal para iserbisyo nila sa masakiton zero sus. Pait kayo. Ang akong kuan sakitan kato pagsudpod na ako dito sa Osaka at tulo ka rooms to. Tulo ka rooms na matay budiga lagi. Sa maning tambalana no? I mean, bodega, unya na ang mga hospital beds, ano gun kayo ba? Na mga, nangaguba na lang. No? Paita, maulagi na. Wag yun matunong sa priority. Ang gihimo sa mupahawa na mayrang mo na pilde yun kay na-discoveryan. Daghan para magkaigay ng discoveryon ng Boss Rico. Nya, murgi. Kita ka sa murgi dito sa gawas. Ino tong utility ha? Kuan yun. Pultahan, guba. Guba na kay pultahan. Hasta bongbong, guba na. Ingon taon tong utility kahapon tong ka-istorya. Nga, sabi nyo, napay, patay na siya. Manglakaw na ng patay. Ay, kaguba. Wako ni pultahan. Mubarog yung patay. Inigdas ni mo sa morgue. Ayaw kong dadaan rin. Di man ni guba na yung pultahan. Matiwasan siya kong patay. Paita.
Luuya gid ay. Do katong building lang gipahimo ni kanhi Governor John David. Yes, Naguba na lang wa gid tiwasa. Mo may sakit aning Gwen. Oo. Inomdom ka kanang kilid sa Kapitolyo kanang ari bitaw kaagi padong opera. Natoy gitukod John dihang laing building para sa additional nga mga buhatan unta kay naghuot man na sila. Yes, pagpuling Gwen in 2019 gipaguba gibuhat gitam na ni buwag sa utot-utot. Pero sa Facebook, sa makita nyo karon mga igala, Adaray. sa Facebook page, no? Sa among page ha, Sa makita ninyo. DYKC, sa among tulumanon karon, ang state of the Tuburan District Hospital mga igala. Nalibog ko nga na may gutters to nga. Ha? Bitaw? Kung ano to, tulo, hey, ingos tingjo sa tulo na bay. Nga gutter ay, natanawa na. Kang tingjo man yung video. Yeah. Jesus, maita. Tanawa kayo. Salamat kay Col. Uy, tanawa ninyo, ha? Katong na ay mga nagtanaw sa video na mo, tanawa na yung itsura. Tanawa, tambalanan, papaguni. Sus, di ba ang ospital dapat limpyo? Mao. Pero, tanawa lang yung video. Di mabakak video man eh. Di na edit eh. Hawa man edit. Di mo na ma-edit. Wala editing ta. Wala tayo editing ani. O, tanawa. So, pero, dara, kaning kinangilaran. Sus, Sakit kayo. kadirte. Dirty yung kayo ng hospital, dirty kayo. Waman, lalimang kang mag-amot-amot pa sila. Para lang gana. Taasan din yung video ni Mokol. Naraw, ayay, kani, mga bed man eh. Mga bed na. Lata na lang. Oh, wala na. Kana, nakita ka ng gutters to nga. Biha, oy. Unya, mag-amot-amot in town ang mga doctors, nurses, including tong kuang ang utility, mga job. Bako kay dire. Unya, naapay mga kuan nga kinahanglan wa man gyud 0-0 almost 0 gyud ang pasyente although dili taw tanan taga Tuburan ha uy di man in town sa usaon pag palitan lang ta dito dagom ana may no di ko ni dagom kanang ubang mga palaliton ang sila mag-amot-amot ha parte grabe ha ang ambulansya bayran man di ay ikam di palitog krudo kay ang munisipyo ditabang mas Mayor Aljon ani Yes, in fairness. ditabang Yes. pero dali ra man kay mahurot kay sige magbiyahe. Mao. Sus paita, luuya tanawa ra no. Nangahugmak na ning mga kuan atop. Kani magkisami. Wa maginitiwa sa wa maginitagda kay mas nindot pagitong mo ni nindot nga ikapasigarbo. O ba? Diha, ay sus na, dirty kayo. But anyway, so na to karon at least basin ma-phone patch na to si Gob Pambari 4. Suwayan ko na to pag Engineer contact mo. Juan, Glenn, Kay murag Ako lang sa acknowledge ang Argao, may buntag ninyo diha ta kabardo. Si Lidsley may buntag from province of Bukidnon. sus. Thank you. Sa sa akong sis diha sa City of Naga, may buntag Rodrigo Osmeña, thank you. Shout Biha, out kay si Alelio Sancho diha sa Cadiz, Negros Occidental. Salamat kayo. Bong, salamat Bong for being Daraw, with me. ha? Tanawa gud mo. Luuya ay. Kani wa na nabutangig pasyente nila. Limang Ako lang ato lang iprotektahan our mga na-interview nato din the Oh, di nato i-mention ang ilang mga names, ha? Then si ang atong district hospital head no si Dr. Ligaray no Esteban wala man, Escudero Ligaray. nakakuan man to naka-leave man gahapon. Wala diha. Dahil doktora nga iyang assistant head. Si Dr. Ligaray lay mo tubag anak tanan Yes, big off. Kasabot man ta ana. Sabotan na. Kasabot man ta pero ano lima ka ang regular to ang admin ra. Panahon to John na regular. Kaya gwapa ma regular daan siguro kuyog sa to GO. No? Aha ka ni kalakihan tumakwa kay. Grabe gyud kaayo kabaga-baga gyud kani sumakwak. Gipasagdan gyud ang gipasagdan healthcare og maayo. Usa lang ni. Sa 12 ka mga district hospital og laing upat pa ka mga provincial hospital ma-discover kay amo ning kugihan ni Boss Rico. Maawahi tingali niini ang kadtong mga hospital dito sa mga isla. Oh yes, of course. Siguro, Pero anyway, hopefully no kay na naman tayo gitap so far karon initial mga contacts dito. Hopefully makakuatag some video sa Bantayan District Hospital no. Dili gini kinahanglan ang tuon ginato ni boss. Pwede tuon nato ni kay kinahanglan nato ni nga makita nato ni ang ilahang kuan, ang ilahang hitsura dito kay although na ako'y mga video dire gikan sa mga particular ha ang amuang district hospital nga naghuot ni mga tao dito. Dili ta mo kontento video kanang kita gyud kaning kanting jo. Pwede man naghana oh. Yes, Nahurot man kami film, nahurot imong film man gahapon kol.
Daghang kayo mapakag-iro. Oh. Kanang mapakag-iro. Ang anti-rabies vaccines, at least mo average sila 70 a day. No? Lagi, dili na taga-tuburan tanan kay ang mga iro na kunos tuburan kusog kay mamaak pero wa gyud manumbag. Luya, so tanawar ko dirty kayo. Dirty ba? Kana ba ang ug ari ka comparison sa mga private hospital bisag bayad dito pero limpyo gyud kayo. Murag di ka mahadlok magkasakit og naka hospital kani bisag wa kay sakit o siguro sus bako yati kuyaw man hospital. Delikado kayo. Go ahead po sa imong explanation po sa iko kang imong observation gapon ganyan nagpaungaw na nako. Of course 14 nurses they have no nice staffing pattern sila. Pero mao lagi nagyapon lack of personnel, doctors Dapat 17. at least 17 no Minimum. for a 25 bed capacity nga Tuburan District Hospital. So lain-lain gyud ng of course manpower complement supposed to be no. So that ito sa an immersion sa part na mo pasalig na mo dire na mutabang man ta sa umaabot sa atong governor-elect Pambari 4. Labi na kini mga concerns nato on healthcare. So this is one of our initiative na gusto na mo lagi na mapakita kaninyo, labi ng mga naminaw nato na aning kahimtang nato sa mga district hospitals sa provincial hospitals. We're talking about 12 district hospitals, 4 provincial hospitals, no? Unfortunately, gamay na atong among panahon na ko'y giapas na oras diri sa Cebu gapon o diri sa Mandawi, mao nang nakabalik na supposed to be moagi pa mi sa Balamban, no? Kaning Balamban Provincial District Hospital, no? So mas kuan siya supposed to be mas if you talk about doctors or personnel mas daghan compared nimo sa Tuburan. Pero ang kanang experience na mo dito, no? The lack of personnel exists. Unya ang sakit kayo sa tanan mga igala, ang kining ato mga medical personnel, mga job order town, no why security of tenure, why kana bitong ikaw pod na nag-atiman ka sa panalitan usa ka pasyente, ikaw pod nagunahuna po kagalingon nimo na usan makong akong profession ani, no? Looy ba? Looy, Diba? no? Gusto ka mo tabang na maayo ang usa ka pasyente, pero on the part sa imo asad, wa kay klaro ka ayo nga sakitan ko sa kahimtang sa atong mga job order personnel, no? Looy ay. Limang kag ikaw nagserbisyo sa mga tao, wa kay security of tenure, wa kay wa man kay security of tenure, depende automatic na kay Yes. wa man kay employer-employee relationship. GOR man ka. Sus paita may pamanday ang kanina mga mason o panday ani kay naa pamanday ani sila. May regular nga mga panday. Sus. Eh tambag sa atong Manoy Junior ay dito anis kauluhan pero Bisaya niya. Sa padadaan ko no, sa pagdati nagbagakay ang Kapitolyo aron kay mahadlok ko ng wakwak og bagakay. Bugoy ni Manoy Junior. Ita luoy kayo boss. Ako ba? Ikaw nagtambal og mga masakiton kay moduol diha sa imong tambalanan. Unya ang imong tumong is pagserbisyo gyud unta nila. Kay mo may imong profession pagpanambal o sa may mo itambal. Oo. Wa man. Unya ikaw pong nagserbisyo, simbakog makasakit ka. Asa man ka? Mangita po kag kwarta para ipatambal. Ulti mong bitadain. Unsa man taon ni Kapitolyo, unsa man pagdumain taon ay kapag kagrabiha gyud. Usa ka katarong moagi man gina sa BAC, Bids and Awards Committee, mga procurement, medical equipments, medical material, di ba? Mga medicines. Unsa may bidingon? Mao nang Ug koy budget na. Gamay kay budget ang province ha sa healthcare karon. Grabiha ay. Di, ang ako ba? For the previous years, kini even karon, saro every year na good tay annual budget for health. Paita. Palitog mga basic na kawan, mga tambal. Di ba? Pero na. mo lagi na naay budget perting gamaya ka panahon ni Davide. I hope nga makit-an ma-enhance pa gyud. Kadtong panahon ni Davide as governor. Anindot naman to sila nakaday ka sila ingon okay gito kaayo. But inig-abot unyas panahon i-compare na to or I hope nga mas ma-enhance pa ni Governor-elect Pambari 4 ang serbisyo kadtong panahon ni Davide. Forget
serbisyong lalay sa mga district hospital o provincial hospital kay Yeah. pagpida kang gilad gid siyang gihimo kitanawa na tuburan lang ni. Tuburan lang ni. Mo ra ni hitsura as ubang mga district Ang hospital. katupin mo nga ano na suruin ni Gopam. No? Pero kato arang-arang patong set up pa pagkakuha dito ni Gopam murag limpyo pang pero kanit mo tuburan lagi matay. Ambot lang. Daray. Kani. Tuan sa Australia ha, matod pa niya. Sila mo tayo nagpadaog mga gamit atong COVID. Kaya di man po sila mo, di po nila mo tuog kawantingali ka ng singana na ka ng tuob. may bonbon size, matod pa niya ha. Naitabo dito sa tua, akong paryente nga dugay na kaayong nurse dito sa Barili District Hospital ni pasabot. Nagka-cancer, nag-chemo, o niya namatay, pero wa jud in town maka-avail og unsay para niya gikan sa gobyerno kay GO gyud to. Mao sa ni may tabo. Lagi. So paita bisag pag maghuot diri mong kugmo di ka mo di wa kay mahimong astang grabe ha. Mo ni ang serbisyo sa giingong kanang number 1 governor of the province of the Number one province, the richest province. Pero number 1 man po ko siyang gobernur. Sa tibuok nasod, gusto hilasa ay. Pero inanay na kanin pang-ukbon tani, daghan pa kayo. Rumi sa Torres Gado, morning. Makasulti pa baka sila number 1? Sus, baga agyot. Karon okay mo ning dugay dili siya mo turn over og sayo. Unlike Cebu City nga si Raymond. Iuntop good. Oh. 12 noon. 30, June 30. Tungod kay naay daghang kayong ukayonon diha nga maukay nga ni dato nig maayo apira ni iyang anak ha. Kaning Anti-Money Laundering Council, law, posible maapil man na o kanang kanabang si Samuel Martires mo retire man sa kuning Agosto no. Lain man ang AMLA. Alain ang amla kanabang kaning napay usa. Kanila pa lifestyle check. Oh, lifestyle check. Sus ko matay. Tan-aw na ko murag kanid og dili magani og naa og ang balaod ang proseso na to sa judiciary og paspasan, mo siguro mapreso ning dali. Brad Strike Calderon tol, salamat kayo for being with us tol. Asang area ni mo tol? Si Farley Folatse, salamat Farley diha sa Liloan. Thank you much. Kauban nato ni cameraman sa PTV sa Channel 13 IBC, di ba? Okay, salamat Farley. Di ba 14 na naron? Ha? 14 di na 13 murag ni Na plus 1 na di ay. Ay, kanina to Glenn Murag busy kay si Gob. Si Gob Pam manggigala no. So murag ako ato man tang phone patch giunhan na nako pero usahan ta man na nato murag busy kayo. Anyway. Ay paimang no ha. Gahapon ato mo itong gigas diri si board member Gigi Sanchez. Kani, posibleng dako ni epekto pagpaminos in taon sa mga pobreng mga pasyente nga mo atong mga district o provincial hospital. O niya, sa umabot ng panahon, kung insaktos pagkaon. So kagahapon atong gigest ang CEO sa Lacto Papi nga mo'y naghimo aning mga kanibang organic fertilizer si kanhi among provincial board member JJ Sanchez di ay paimangno pinagis Lacto Papi health alert niya ay patapte og sipon og ubo ang imong pamilya dali kayo kini makuha nimo sa panahon nga ting-init og tig-uwan maong protektahe ang imong pamilya labi na sa imong mga anak nining mga sakita liguna ang imong immune system pinagi sa pag-inom og Lacto Papi health drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa imong immune system sa lawas. Free your family from the diseases. Paim na sila og Lacto Papi health drink and bring health into your home. Mapalit ang Lacto Papi sa mga dagkong pharmacy sama sa Rose Pharmacy 360, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinsons Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Interpares Pharmacy. Nadin? Queen's Pharmacy, Alturas Bohol. Bohol Quality Grocery o Pas Pharmacy. Alfar. Napag. Ano na yung pharmacy si Pas? Si Pas. May Pas Pharmacy. Alfar. Nakakanaw? Ha? Kana na yung Pas Pharmacy na? Kinsang pas ang imo pasabot? Katugong kuan. Mayor sa unang kontrang ahong. Anyway, salamat kayo na pilalang kaadlaw.
Gusto naman karon. 5 ka nagtunga na lang. 5 Lupa and a na half wakwak. days to go. Okay. Ka-promise, number 1 siyang kagaral. Lasa bitog yung guwen. Giluod yung kog maayo sa tinuod lang, ha? Imbitaran ninyo sa lalay, guyuran ninyo diha. Dito sa Tuburan, District Hospital, pabida ni Kaya Promim. Ang botag maguyod, bagay ng lupa na makakita. Kuan sabi ni mga sa amin kuan po sa invitation ni mo Mayor Aljon. Wagid kay patungahon man ta ato pagsusi nato kay nagdali mapunta. Nagdali. Okay. Salamat kay Mayor Aljon ha. Okay. Mayor, sunod na lang tingali. Sunod na lang. Hello, taon sa mga hospital. Kung pwede, papick upin ni Mayor diri helicopter. Siya rin nagdato. Hangol ka ng tiguanga, no? Hangol yung kayo. Hangol kay bahandi ba? Mao na katong ihang giingon niyang unfathomable o insatiable greed. Siya man to. Lima ka dili masukod, ha? O kuway katagbawang kahangol. Gawin rin yun na. Glenn, pila po yung nasapi ni mo, doy? Ha? Paborito mo na ganyan. Ito ka na kong board member. Manpower. Sus, vida. Power business. Ongoing ang playing na to sa video nga nakuha ni video gahapon ni Uncle Tingcho. Amo gining gituyog da kay mao ni si maayo aning video o picture unya. Kanang iyahang mga video mo ni nagdagandagan dito. Mo gyud. Sa mga dugay-dugay naging beat reporter sa DYRF si Nonoy Parcon. Noy. Okay ni. Ang Ang Noy. Murag kini Capital Beat ko ni si Noy. Noy Park. So tabias karkar Noy. Capital Beat man ya. Capital Beat. Siya mo tigbit ka na Lunes. Hospital. Siya tigbit ka na Lunes sa flag ceremony. No. Biya bitaw. Pero wala din lagi matambong sa flag ceremony siguro ang last niya Lunes. 30, Karong no? Lunes ha. Pizza 30 matambong tingaris lalay. So mag-cover media anak. Ha? Mag-cover media anak ha. Kasi mo ka na siya singgit yung ko mag... Darna! Darna! Matay, no? Ako, adtong pag ingon ako ni mo, boss, ay lang sa mo, tali asol sa kanan nga, mo, adto ta. Adtoon ginato, kay usahay ko naman ko, kuwang sa atong nasa atong nang ipangutana, o sa kinanglan mo, ito na kuwang gahapon. Dili importante nga naatay video although malipay ta kay naay mga advanced information og unsay itsura dito, but as to the kuan ka namang actual gyud nga makuha nimo labi na magdakag videographer like Tingjo makakita ka nga ingon ani nagid ang itsura sa kuano ingon ani mura mag musantom sa imong hunahuna nga og imong paminawon tong gisulti sa mga nurses kagahapon. Sila nag-antos po di ay dili abi na ko ang mga pasyente ray nag-antos. Sila pong nagserbisyo nag-antos kay minsa pabor man po kay kato mostly ay nila taga Tuburan ra so minus although wa sila security of tenure wa sila kanang employer relationship kay GO ra pero pabor na kay naa mas Tuburan. Pero ang psychological effect po na sa imuha ba ang mental sad nimo. Apektado gyapon ka na nagserbisyo gud ka sa tao gusto nimo tambalan ang tao. Nya ikaw na say problema di ay, no? Pero remember boss Rico grabe ang exodus karon sa mga medical practitioners. Yes. Unya kana imo pag yung mura pag ipanamastamasan nimo ang ilahang kaugalingong profesyon nga sila pwede man na silang mo abroad. Pero pida sila naagwanta lang yun sa ilahang para lang pagserbisyo sa ilahang mga og sa kuan pa Tagalog pa kababayan. Tatakabado sa Argao, maggamit tag backhoe pag kay ang mga anomalya di sa Kapitol. Matay-tanaw na ko. Tinuod ng giingon ni Mustata, kay pirtin daghanang anomalya diha. Sus, apel na to si Kuan, kinsa ning Pinro? Si Buntoyan? Mataynor. Toro ko sa Japan. Mataynor ba? Naloko na. Delikado kang nadagit ka ning kalaki ni mo nyo, ha? Mao ba? Kayo gud yung bakasyon. Okay. Naarabay grupo gyud dili si Governor-elect Pambari 4 mo initiate ani na grupo. Private gusto group. pribadong wala ilahan ni kung dunay mga accountants. Madiskubrian sa grupo nilang Mayor Titing Isgana sa mga certified public accountants mukiha ra ba sila mukiha para sa taga-probinsya. Dili ang kuang pati delikado ni suwakwak ani hasta na yang anak nga nagpaulo. Delikado pag yon ang katong singa na tong
ingin mo ko to sila, bayot ko no. Katong sige vlog. Di mo to bayot, tumboy man to. Naloko na. Bayron ba? Di ba to tumboy? Oh ba? Brad Rod Kunanan. Salamat, Brad Rod Kunanan. Thank you for being with us. There is Tulumano. Agency lagi ni Glenn Soco, boss. MEMS ni. Mandawi Integrated Manpower Services. Tinoon na. Yeah, tinood na. Ilam ning Momoy Soco. Pero ang style nila diha, dili ang murag dili nila gamiton ang meme. Dili nila gamiton diha sa Kapitolyo. But doon na sila manpower style na kuan gud na front, no? So murag ako naswito man ko diha, labi na katong panahon ni Governor Junjun Taon, ang kining extraordinaire na Brad po namo sa fraternity, limang kagwa mabayrig 80 million pesos paglingkod na ni Gwendolyn. No, 80 million na na-consume na tao ng manpower nga program na dito sa panahon ni Governor Junjun. Sakit kaya ng mga inana, bitaw mga negosyante na sakitan na. And you're talking about 80 million. So, kung sa inyo tingali, kung ano, pero perting dako na mga igala. Hindi man ta milyonaryo po, no? Sakit na gani na ako sa kalibo. Kana pa kang 80 million mga igala. Anyway, I hope changes will come. Major changes will come. And then of course the people's governor ang si Pambari 4 atong hopefully, no, and then in the coming days mga igala atong ihisgutan dire ang agricultural program, no, and then of course ang health programs, ang uban pa, no, na mga mahinungdanon kayo ng mga priorities, no. Problema niya ang pag-execute ani Boss Rico sa programa nga mao yung mga priorities sa bagong gobernador ug naa pa ba sa maggamit nga budget, i-consider nimo nga kaning hospital pating gagmaya kana kon kuan napay budget nga supplement on panahon sa paglingkod niya kay kini mga hospital mao man iyang mga iyang priorities yun. Remember nga ang mga pobreng mga Subuanon, bisag asa man tibok Pilipinas mo'y kusog ang mudangop og mga tambalanan sa gobyerno. Kay humok mang makasakit kung kuwang ka sa pagkaon. So, kinahanglan itandem ning agriculture o ang health. Yes, so, muminos-minos tingali ang magkasakit kay ang mga tao nga saktos pagkaon, di na daling magkasakit. So, kuhe sa programa sa Kapitolyo kanang busog-busog nga igsuon na sa huang. Stay tuned. We will be, si Governor Pam has already announced na matag barangay sa 1,066 barangays of the province of Cebu. Adun na tayo itukod na gitawag na ito PAM Action Center. Okay. Luuya. So, kung mga nanginal naglungon, dili may muundang og kanana ang pagpahibaw sa publikong Boss Rico, anton doon na kausaban nga makita. Kung doon na gani bagong mga kausaban, alang sa kuan, alang sa mga serbisyo publiko para sa katawhan, amo sa pahibaw diri. Kung doon na pa'y kuwang, posibleng among abot dito sa Tabalanan. On our own, ha? Kanabang voluntaryong serbisyo, ha? Dili ni nga yung kuan, kanana ang gisugo min, no? Dili may magpasugo, voluntaryo may mo serbisyo, pagtabang, pag-usab in town, nining matod pang kapromilay, pirti gito kang mangtas si lalay. Mangtas, kantom lang kusog, kanabang anananggal, boss? Sana, kanabang kusog kay mamaag mukha og tao? Manananggal? Manananggal. Manananggal. Di ba kanabitaw magtunga? Kanabang mahulbog? Alingisig na kamusta. Grabe po description ni Romy Lai. Ay, sa mangtas ko. Grabe ha, sa ni Paul sa ni Ibuhay. Paita. Ako ha, sa akong tanawan ni boss, dili gid ni madali ang reforma. Of course. Tang grabe ha. We're talking about bureaucracy. No? But initially, na-foresee po nato na. So, ang private sector is coming in. No, murag for I think ang feeling nako in the first 100 days kay kani-gani nanay pronouncement si kanhi Agriculture Secretary Manny Piñol, since murag may klaro pang provincial board na makuha na to, so tanang mga pagkabuhatan moagi man supposed sa provincial board gubat, pero at least no naay mga na mo direkta ta sa ato mga mag-uuma.
No? Maunang kuan ba? Namatay mga pwede ta mag-organize there directly. Yes. So, bawa ng Go ba to the max. Total, di gan magpagahi, di ay pribadong sektor nga anda mo tabang. Yes. So, kato, di mo mauwaw di ang magpagahi-gahi mo. bitaw. Come 2028 na tagak mo tanan. Tagak mo tanan. Kaning nagdagan nga video, kaning gi-roll na mo nga video sa among page. Video ni nakakuha gahapon ni Tingjo among kuyog di Boss Rico dito sa Tuburan District Hospital. Sunungan yun sa kabuang tong nagdumaha sa Kapitolyo nga pertig yung pagkangilarag kahimtang in town sa atong mga tambalanan. Kabuong na tawag lakaw-lakaw. Wala tayo, Boss Rico, ha? Okay, so sa ngalan sa tagdumala sa DYKC RPN 9, atong station manager si Ma'am LV Canet, ang atong mga kauban dire sa atong mga technical partners si Engineer Glenn Tudtod ug Engineer Ramil, of course si Tingjo, matay atong videographer. Badi na to, badi na to ni. Namurag from skill kayo from kuyog sa tanang hospital gyud. From head to foot na. Kuwang na lang kuhaan to mga sakit na katong nagsakit dito nga pasyente. Anyway, of course sa ngalan sa Lacto Puffy, pinaagi sa atong Chief Executive Officer, former board member DG Sanchez. Inyong alagad sa kanginan Rico Osmeña. Of course, atong boss Oka Pasaporte. Inyong alagad Rico Osmeña. Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Sugbo. Kamo ang Sugbo. Kita Sugbo. Anyway, akong ibalik lang ni masulog mong buhay-baho kay igsuon ni sa akong classmate soon nga higala pod. Igsuon ni John Carion. Ato pa nin Domingo in town, ipaibaw niya, nalimot ko ni kagahapon, akong masulubong paibaw sa kamatayon sa igsuon ni John Carion, ang iyang igsuon nga si Nelly Carion, namatay atong Domingo alas 3 hapon, o niya wapay detalye no saning lubong ani, so ipaibawan tanang paryente kinakaila amigo nining Nelly Carion sa paglito og pipila ka pong pagampo alang sa kapahulayan sa kamatayon ni Nelly Carion. Ang pagpaibaw pinaagi ni John Carion. Nito John Carion, John, salamat kayo sa pasensya kay nalimot ko kagahapon unya. Wanam tay oras exit na sa nga sa mong mga partners sa Master Control sila Boss Glenn Tudtod, Engineer Ramel Madera, unya among IT dire, unya among content creator ko na mo si Tingjo Pipito. Unya among station managers Ma'am LB Canet. Inyong mga alagad o kapasaporte Rico Osmeña may buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopuffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopuffy araw-araw. Natural ang galing. Ang Lacto Papi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy.